Grabe inita dari sa pao eh. Mingaw pi kayo. Hindot atong na si paring bungi kay may kay musikop. May kay musikop ko. Sana all. Ang timing kay toray. Sa gibuhat niya dire. Paring bungi. Paring bungi. Hoy. Di na ka bate bungi man ta. Ni bungol di magati. Ano ba? Hello me. Ha? Pre! Pre! Saan ito eh, pre? Ano tanah? Tali dire ba? Na! Ano nang uta? Ano o? Ako ano yung o? Ha? Ano yung o yung? Unsa? Telisuran, bungi ka istorya. Padol ko dire be? Oh no! Di ko kasabot di mo. Pwede na siya eh. Ano na mo kita? Padung ka palibang? Dam ka gagunoy? Gagunoy! Oh! Utin ni! Utin! Kami ayaw ni! Kayabag! Mukhaon di ka gutin! Ano utin eh? Ano utin? Patay mo! Oyo! Di! Na ako din rin ngitas imo ha kay magpauban lagi yung takot dito sa pa kay manikop takuha! Sikaw na ng dahon sa hagunoy oy! Wala makadaot na! Oh no! Eh? Out oh! Ay na ambal ubo ni naon ni oh no lamen ni na oh unsa pa mday ilabay na naoy no unsa may pag mga tuta sa pa mga tag-uwang eh mayam kay kamusikop no ayo sikop ay sikop ana oh ayo abay oh, mana uang? Kasi kayo? Oh, ano? Dutas sa paoy. Hapa. Takote hapa. Nawas sa paoy. Hapa. Asa mo? Ha? Haton. Wala man ni wala isda. Ano yung isda? Mayam ka manikop. Asa pa rin be? Di ni maayo yun di mo takakuha ning style line ni. Ang mas maayo pa, matugos babaw, ikaw dire. Habaw? Oh, matugos babaw. Oh, sige. Takuha yung umang. Daro. Nagli dang uwang dre. Isti kung kauban. Di ni kay bungi ra buangon bam siguro ni. Kaya pag Pre. Dali ka na uwang dire tabangi ko. Istoryahe. Nayuwang dire na kayo. Sana all. Pagdali, di na kayo makabuhi ni. Isti. Atay. Pagdali ba? Moto ana lagi. Dali dire. Sus, kuha. Ako lagi. Hakpa pre. Hakpa. Kasi hakpa ba? Kasi hakpa. Sabi ako nga. Asa pre? Di pa ni pinuang ato pagkari. Kasi hakpa. Pre. Hakpa. Ano man ka nga ba? Ako pre, na magsigit pagkaging hakpa. Ano ako na ko ba nga? Binuang mo nang imo. Nagibawang kang pako. Magbukal-bukal pa ka. Asko. Hala ka pre. Hakpa pre. Hakpa.
Ang ibo! Ang ibo! Hindi ba? Ang ibo! Ang ibo! Ang ibo! Ang ibo! No, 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 no.